Makasinati og water interruption ang pipila ka bahin sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, 9 ka oras nga hinay o walay agas sa tubig ang masinati sa pipila ka area, labi na sa poblasyon area dinhi sa Cagayan de Oro City. Tungod kini sa proyekto nga pagahimuon sa Cagayan de Oro City Water District. Karon pa lang, nangandam na ang pamilyang Rapanot dinhi sa Barangay 17 sa Cagayan de Oro City. Sanglit usa ang ilang lugar sa mga maapektuhan sa ipatumang water interruption sa Cagayan de Oro City Water District. Sigon ni Tatay Marbalbino nga nakaandam na ang iyang water containers ug gipunduhan na aron dili na siya mamroblema o galing wala nay agas. Ilan na maligog sa'yo, manlaba. Tanan mga liguan, tanan aron pagkaugma pagkuha na agas. Andam na ang tanan. Nang limpyo na sab si Mercy Rapanot sa iyang mga containers nga butangan og tubig. Lisod kayo, sir, kung walay tubig, kung saon na lang. Kumawala ang tubig sa isa kadlaw niya, mulubog ba na, dili na mainom, di na limpyo. May nang mag-stock tadaan. Sigon sa COWD, mulungtad ang water interruption og 9 ka oras, sugod ugma sa alas 8 sa gabi hantod Biyernes sa alas 5 sa buntag. Kini tungod kay duna sila itaod nga upat ka gate valves sa linya sa tubig. Ang mga lugar nga walay agas sa tubig mao ang Del Pilar Chano hantod Makahambos Capistrano, Makahambos Burgos hantod Neri Burgos, Capistrano Neri hantod Abihuela Chano, Pabayo Neri hantod JR Borja Corrales Avenue, Yakapin Corrales Avenue ug Makahambos Velez. Samtang hinay nga to sa walay agas ang masinati sa Del Pilar, Magsaysay, Akot, Luna, Echem, Nakalaban ug Abellanosa Streets, Barangay Consolacion, Puntod ug Makabalan. Among gi-timing nga medyo gabi na mo himuon aron dili kayo bugat ang impact sa customers, pero naa man gyud gihapon na kay mawalaan di tag tubig. Amo lang gihangyo ang pagsapot niini. Real, sigon sa COWD nga ilahang paningkamutan nga mapadali ang installment sa mga gate valves aron na maminusan ang perwisyo nga mahatag ngadto sa mga consumers. Real. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.